DXKO. 1368 sa dial sa inyong radyo. RPN DXKO, ang Radyo Ronda dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan nga may galaon sa katawhan, andam mo serbisyo sa tanan. Ang RPN DXKO Radyo Ronda sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hello, may buntag sa tanan nga tigpaminaw diri sa RPN DXKO o sa tanan nga sa Luzon, Visayas, Mindanao o sa dili pa ta magsugod igsoon, magampo sa ta. Father God, we come to your presence in the name of Jesus and with the power of the Holy Spirit, Lord. Salamat, Father God, karon nga kabuntagon Ginoo. Salamat sa sipti na mong pag-anhi, Ginoo. Salamat sa imong gugma, Father God. O Lord, salamat, Father God, sa imong mga kaanakan karon, Ginoo, nga naminaw karon sa isig kabalay, Ginoo. Salamat, Father God, sa dugo nagatabon, Ginoo. Walay buhat ni Satanas makapanghilabot kanila. Iben ang mga espiritus, mga distraction, mga sakit, tanang mga demonyo, ang paggagapuso nila ni mga salamat, Father God, nga nangabungkag ang mga buhat ni Satanas. Salamat, Lord, nga walay makas-distract, Father God, o hapsay ilang pagpaminaw sa iyong pulong, Ginoo. Salamat, Father God, ibin sa among matag-usa uban sa akong gwapang asawa, Ginoo. Salamat, Father God, nga matagula sa akong baba espiritu kini og kinabuhi pinasukad sa gugma, Lord. Salamat, Father God, nga sa dugo nagatabon sa RPN, Ginoo. Salamat, Lord, walay buhat ni Satanas makapanghilabot ring dapita in the name of Jesus. Salamat, Father God, sa love, sa peace, o sa joy, o sa dili pa magsugod magdaig sa tag igsoon. Tunday ko na tumboy nga Diyos. Hallelujah. sa gibuhat mo sa cross, dili ka punga ng mga tiil. Sa pagindak, diha ka ni mo, sa mulukso, singgit mo. Sa pagdaig, diha ka ni mo, kay ikaw lang ang ayan, O Diyos, sayawan ko. Sayawan ka, O Diyos. Sayawan ka, Jesus. Sayawan ka, O Diyos. Sayawan ka, Jesus. Gidai ko ang ngalan mo, O Diyos. Tungod sa gibuhat mo sa cross, dili ka punga ng mga tiil. Sa pagindak, diha ka ni mo, kung sa mulukso, singgit ko. Sa pagdaig, diha ka ni mo, kay ikaw lang ang ayan, O Diyos. Sayawan ko, gidaig ko ang ngalan mo, O Diyos. Tungod sa gibuhat mo sa cross, dili ka punga ng mga tiil. Sa pagindak, diha ka ni mo, kung sa mulukso, singgit ko. Sa pagdaig,
ingatan mo. Kay ikaw lang ang ayan, O Diyos, nasayawan ko. Sayawan, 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 sayawan. Hallelujah, Jesus. Amen. Sayawan gid nato atong buhi nga Dios, no? O great day ko sa atong host pastor na si Pastor Alfred Birandal Kaslam, o si Pastor Ajima, si Jiho Juhas, o si Dara, o Pastor Bernie, uban siyang pang asawa, o Pastor Jory, may buntag, Pastor Jor, Amen. o uban siyang gwapang asawa, o sa tanan nga tigpaminaw diri sa RPN DXKO, maayong buntag sa tanan. Amen. So, salamat sa Ginoo nga gitagaan na pug kahigayunan sa atong buhi nga Dios nga magsangyaw siyang pulong diri sa RPN DXKO, no? O salamat sa Ginoo nga kanunay man gitang madaugon, no? Amen. O muna no nga ingon pa ang pulong sa Dios, ang tao dili gid mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matagpulong magagawa sa baba sa Dios, Amen. no? O magsugod ta atong basahon diri sa Marcos chapter 5 verse 25. Atong basahon diri. Di usa ka babae nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo-dugo sulod na sa napulog duha ka tuig. Mark chapter 26 Verse. Mark 5 verse 26. Gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi. Apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. May grabe hinuon kini. Chapter 27 verse 27. Nakadungog siya mahitungod kang Hesus. Busa misuot siya sa katawhan dito sa luyo ni Hesus. 28. Unya miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikap ko lang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Muna no, ingon ang pulong sa Ginoo nga bisag mahikap lang niya. Muno nga kani nga minsay kita tulan ako ni victorious mindset. Nganong victorious mindset? Kay atong hunahuna madaugon na daan. Gahunahuna tag madaugon. Di ba? Kani siya luoy, kani siya babae nga no. Pila na gud katuig nga iyang sakit. Unya naingon pag diha nahurot na lang ang iyang kwarta sa lapi. Di ba? So muna no lagi kasagaran mo kani mga tao nga wala gid nakabalos kamaturan nga ang ilag mo bisan gani ang uban gani naglakaw sa balance ang ilang mga hunahuna tungod kay naa sila kwarta muna nga mudagan gid sila doktor. Muna nag-ingon man gid diri kanang doktor dili na makaayo. No? Kanang tambal dili na makaayo igsuon. Igura na kanang pain reliever ba? Kanang muwa kanang bitaw mubalik ra dayon. Marag pangkuan lang ba? Kay abi ni Migsoon kani siya nga babae bila ka tuig na siya ang sakit niya wa gyud. Pero kay sadyang nakadungog siya nga naa si Jesus. Unya siguro kani siya nakadungog na siya nga abot kay Jesus nga mananambal. Ala ba? Muna nga wala naman siya kwarta, wala na siya laing padulungan. Nay ubang mga tao karon nga kanang wala na hurot ng mga kwarta, wala gid sila laing padulungan. Si Jesus Christ ang usa nga makaayo ana. No? Wala lain. Way lain makaayo kay ang uban nagsalig sa ilang kwarta. Muna nga muna nga diya sa the word of God spirit and life hayay kay igsoon nga no. Daghan pagkwarta.
Unya, di pa kapalit og tambal. Kay igo raman abugon. Tungod kay kung ang Dios dapig nimo kinsa may makigbatok nimo. Amen. Di ba? Sakit wala. Kay tungod kay ingon ang pulong naguna-una ta ba sa mga butang nga langit nun. Amen. Di ba? Iyang pulong muna maka buntog sa mga buhat ni Satanas. Muna no na gitagaan tag autoridad ni Jesus para pagbungkag sa mga buhat ni Satanas. Muna nga makaingon nga hayahay. Di ba? Makaingon nga hayahay mitungod kay wala mi sakit. No? Nay gamay mo kan gapuson dayon. Gapuson ta kanang Jesus dili ka dool ngano man. Tungod kay ang ngalan ni Jesus gamahanan. Ba? Muyok mo ang tanang binuhat. Pinagis ang ngalan ni Jesus. Munang hayay kay igsuon. Muna nga ingon sa diya sa 28 unya mingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan og mahikap ko lamang ang iyang biste, mahikap lang niya. Di ba? Gahunhon na siya. Gikan siyang nadungog. Nadungog niya. Gikan siyang unahuna. Padulong siyang kasing-kasing. Padulong siyang unahuna. Muguwas din siya ang baba. Kay nagtuo siya nga, mahikap niya. Maayos siya. Amen. Di ba? Ina na kaya ikson ngano. Kung si Jesus Christ nasa imong kunabuhi, nagpuyo siyang kasing-kasing. Ang Holy Spirit muna nga wala gid kay sakit. Anoan? Templo gud ka sa Ginoo. Di ba? Sa usa ka lawas dili ganag puyo ang Ginoo kung ang tawo masakiton, di ba? Namo sakit pero gidagdag ni Satanas, dili man pud kabalo sila sa awtoridad kay ngano? Wala man pud gituon. Kinahanglan kitang mga unsa pa na mga grado-grado diha. Di ba? Dabig birahan na ka sa sakit, di ba? Unsa may imong isukol kung wala kay pulong sa Ginoo? Amen. Dagan mga tao karon nag-ingon nga kanang Jesus, ingon sa gingon ni Jesus. Wala ako makaila kanyo pahawa kamo mamumuhat og dautan. Kani mga tao nga may kay mingon nga Jesus, mismo siya lang kinabuhi, wala na kinabuhi pagkabalaan. Muna luoy kayo kay birahan sa sakit. Ingon nang yawa ay wali-wali de ka ha. Unya wala ka na kinabuhi pagkabalaan, muna nga birahan gid ka. Pero kita nga nakabalog, naglakat sa pagkamatarong. Munang ang taong naglakat sa pagkamatarong walay kahadlok. Amen. Kay wala man tagay espiritu sa kahadlok. Amen. Di ba? Hayay kay igsuon. Amen. Muna nga madayon na to dire sa 29. Busa iyang gihikap ang biste ni Jesus og miundang dayon ang iyang pagsigig dugo og nabati niya nga naayos siya. Amen. Muna nabati niya. Muna nga naayo din siya. Muna nga ayay kay igsuon kay sadyang mudul ta ka ginusos. Muhambol ta sa tong kagalingon. Ayun gid ta igsuon. Amen. Di ba? Muna nga hayay kay igsuon kay sadyang nga kanang ang pulong sa Ginoo sadyang ma-apply nimo hayay kay igsoon kay ngano tong time nga na may gitawag og sa tanan nga mga estudyante niya no may buntag o ako sa una sa batch 8 salamat ko sa Ginoo kay nakasinati gid ko milagro ba kay ngano sila ko sa una sa college unya ga desire gid ko sadyang nay nagsulti sa kuha kay nana Bible training siyempre bunagin ako ato pero nabunagin ko sa lahi nga church pero ang akong kinabuhi gyapon igsoon atong kalapayat gyapon igsoon kay siyempre wala kay awtoridad nya wala ka kabalo imong dili man ingon bagkuan pero imong leader wala nang kinabuhi sa pagkabalaan wala palpak gyapon igsoon muto nga ampo ko sa Ginoo nga kanang Lord kabalo biya sa kasing-kasing na kanang siya ni nasayod ba muto nga sadyang ang Ginoo nasayod sa kasing-kasing birahon ug kaniya dalawang gikan niya sa sakto nga kanang masatisfy ka sa pulong sa Ginoo mo dan to igsoon nga nay nag-ingon sa kuha nga inana eskwela unya nay time ato nga Biyernes pagka Sabado klase na pagkagabi na ampo ko sa Ginoo ko Lord gusto ko eskwelahan na Lord unya kay estudyante man ko unya nako subject nga Sabado
sa akong eskwelahan nga usara pud ka subject. Buren to nga pagbasa nako sa Bible. Sadyang natulog na ko, Lord, salamat sa inyo say, Lord. Salamat gusto gyud ko eskwelahan ng kuan, Lord. Na pag abri na ko igsoon ingon man diya nga automatic yun, nabasa na ko dito. Matthew 6:33. Diba? Ingon diya nga dili ka mabalaka ba sa bisan unsa. Basahan pa mo sa bus nga ingon diya nga kanang sa biste o imnon ingon diya muna nga dasi ko salamat kay Lord. Ingon ko sa Ginoo nga nagunaw na man ko nga Lord ikaw na bahala gid sa akong kuan da sa akong eskwela sa kato nga subject ba kay kung kuan mo uli-uli pa ko murag bikil ba muna ito nga time zone nga eskwela ning uson sayo kay ko antoni ko dito sa the Word of God Spirit and Life dito lingkod ko dito hantod ni dagan og mga pila ka kuan hantod nga sadyang first day pa lang grabe ka blessed nako kay inani day kahayahay mga lagad sa Ginoo pulong sa Ginoo nga kanang makabalog gid ka sa imong kinabuhi diri sa kalibutan unsa ba unsay gitudlo ni Hesus di ba unsa pag kinabuhi nga matarong pinaag sa Biblia tanan gitudlo gikan sa Genesis to Revelation munang makaingon og hayahay kami igsoon muna no hanto dato igsoon nga padayon nang gyapon ko kay nagtuo man ko nagunahuna man ko nga Lord kabalo ka Lord ikaw ni bahala sa kuan Lord humana to igsoon nidagan og pila ka Sabado nya padayon niya po ko eskwela Lunes padulong Biyernes dito sa among eskwela ni pagkasabado dito ning ko sa anang bulaton sa Ginoo sa iyang Bible training hanto dito igsoon pagka pila ka adlaw ni dulong classmate ingon siya nga jeep kabalo ba ka jeep nga ibalin ni ma'am ang atong schedule sa Sabado tanawa unsa ka maigsoon ngano man gitugyan yung sa Ginoo ang imong walay mga anang sa tawhanon pa mga kabalaka ba Lord Gibalin og Bernie. imo lang ikaw sa Lord ikaw ni bahala Lord gipasalamatan nimo ang usa ka butang ba nga sa tawhanon lisod gyud sa kuan muna nga pasalamatan nimo ug ang Dios na mamuhat ana munay mutuo lang gid ka ug namay mo sa tan sala ni ingon na nga hala ikaw mo sulod bagsak ka ana din siya dayon ingo Lord nag-inom pulong nga dili ko mabalaka so di ko mabalaka Lord salamat ikaw ni bahala to Lord ana gi ko sa Ginoo muna to nga lipay kay kuison kay ngano ito ba gid sige ng kampo kay wala na ko'y kuan Sabado wala ko'y klase Sabado sa college nya padayon ko eskwela dito hantod nga nakagraduate ko hantod nga hayahay kay igsoon so kada ato ison pagkabalo na kong inana wala ni tik tambal-tambal wala ni magasto di nakakwartang parmasi ba ay kay igsoon kay ngano ang pulong naman sa Ginoo makaayos sa tuwa di ba diyan nimo matibaw-an nga ang pulong sa Ginoo mo makaayos sa imo hayay kay igsoon Hallelujah. muna no og muta sa atong gibasa ganina nga kanang nagunahuna man siya nakadungog siya nga inana gamhanan wala man siya lain choice kay siyempre masakiton siya nga lain na kitong gibati niya ba lain may kanang dugo-dugo kay manimaho bina loy kay igsoon hantod nga nakadungog siya kang Ginoong Hesus hantod yung sa most mahikap lang nako ang sidsid sadyang nahikap niya tungod kay nituo man siya og deep inside sa una nagkasing-kasing nagtuo gid siya nga maulian siya inana igsoon ay kayo naputay usa ka example diri igsoon nga ingon dia atong dere sa Matthew chapter 8 verse 5 no muni siya ang kuan nga giayo ni Jesus ang sulugon sa usa ka opisyal nga Romanhon ngon dere 5 sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhan nga Romanhon nga nagpakiluoy chapter 6 Sir
ang akong sulugon atuwa sa akong balay. Naghigda, dili makalihok og nagantos pag-ayo. 7, si Jesus mingon, muadto ako og ayuhon ko siya. Sa 8, ang opisyal mitubag, ayaw lang pag-adto sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang isulti lang og maayo ang akong sulugoon. Amen. Di ba? Nagtuo gid siya. Una-una kasi nagtuo siya nga isulti lang. Ang pulong sa Ginoo mo'y makaayo sa imo ha. Yahay kay isul mo, di ba? Isulti lang. Amen. Ingon si Jesus, isulti lang. Ay, ingon ang kapitan, isulti lang. Kaabig pagtuig son. Gawna-una siya nga, kung isulti lang sa ni Jesus, di ba? May tabo. Karon, asa man nagpuyo ang Dios, di ba? Nagpuyo sa tong kasing-kasing. Ingon ang pulong sa Ginoo, wala ba day mo nga wala ba di mo na sayod nga kamo ang templo sa Dios. Templo ha? Templo sa Dios ug ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Amen. Di ba? Nagpuyo nasa tong kasing-kasing. Ay kay Igsoon king ano. Sadyang nagpuyo ang Dios muna nga walay sakit, naay kalipay, naay kalinaw. Amen. Di ba? Pakigdait. Di ba? Nga mga taong wala nagpuyo, kung ang yawa nagpuyo, na diabetes, na cancer, na ulcer, kasi klaseng sakit. Di ba? Kasi klaseng sakit. Kay, siyempre, ang kanang mga masakiton, ang kanang sakit, buhat man sa yawa gud. Muna nga, sadyang, karon ikaw, bago pa ka nakadungog karon, ikaw nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Sadyang mag-abot ang iyong pagtuo. Muna nga, wala laing makaayo sa imo kundi si Ginoong Hesus sargit. Sige ra magpaminaw. Katubi tong kaning lalaki ni ingon siya nga kaning kapitan ni ingon siya nga kanang kung Sulti lang. kung isulti lang. Di ba? Sadyang isulti. Muna nagtuo man siya ang una kasing-kasing nga maulian na iyang kuan sulugon. Ulian gid siya. Amen. Di ba? Nga dia, ingon dia. Chapter 9. Verse 9. Matthew 8 verse 9. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labaw nga opisyal. Ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya. O kung tawgon nako ang usa, muduol siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya. Kay kato nga sulugoon, matinud-anan to igsuon. Diba? Dili siya gusto nga mamatay ang iyang kining sulugoon. Kay muna igsuon nga lalagi nimo kaning uban pod nga kaning mga Kristohanon ba, mga sulugoon manggani pero badlungon. Muna sayo gina mga tulog. Di ba? Nya sultian nimo dili maminaw. Muna nga simpre ang Dios nasayod ra ba sa kasing-kasing sa matag usa ka tawo. Di ba? Matag usa niya ka anak. Kung ikaw nahimo kang anak niya kanang nagpadayon gyapon ka sa pagpakasala na sa Dios ni ka manubag anak. Unang ayat, ayaw gyud tagaig luna ang yawa. Ayaw gyud tagaig luna nga makapinitret na sa Satanas nimo. Kay yun ba ang Biblia bisag tagaan nimo sig luna makasulod siya. Di bagid na siya magbinuang. Kay suko gyud na siya sa mga anak sa Dios. No, suko na siya kay ngano. Kita nga mga anak sa Dios nagsangyo sa pulong sa Ginoo. Sa matagula sa tong baba, espiritu kinabuhi, tanang mga tao nga makadungog. Maluwas. Mabless. Di ba? Kita may gamiton. So may gamiton sa Ginoo day. Kitang mga Kristohanon. Kitang mga anak sa Dios. Amen. Di ba? Muna nga sadyang mga lagad ning itang matinud-an ning son.
O tanan desire nimo sa imong kinabuhi, ihatag ing igsoon. Di ba? Muna nga dili lang gid ka mabalaka. No? Na o ingon di pa padayon ta diri sa Matthew chapter 8 verse 10. O ningon pagid si Jesus. Di ba? Sadyang ingon siya nga kanang isulti lang o nga akong sulugon mamaayo. Dako isag pagtuog isuon. Daw na siya nga. Sadyang isulti ni Ginoong Hesus ang kung isulti ang nga mamaayo siya, maayo gyud. Tungod sa iyang nadungog. Isulot siya una-una nga kani nga tawo gamahanan anak sa Dios. Kanang naguna siya mga kani nga tawo gamahanan. Ano? Ingon pa gid diri nga natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini og miingon siya sa sa mga tao nga mikuyog kaniya, sultihan ko kamo nga bisan dinhi sa Israel wala pa ako'y nakitang tao nga adunay pagtuo nga sama kadako niini. Amen. Ano? Si Jesus 100% Dios. 100% po siya tao. Amen. Tao siya nga nagpaka-Dios. Diyos siya nga nagpakatao. Diyos siya nga nagpakatao para pagluwas ka natong mga pagkasasala. Amen. Yahay ka taigsoon kay karon nga panahon igsoon. Grasya na taigsoon. Amen. Diba? Ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon ko siya, apan sa tanan nga midawat kaniya, sa tanan nga mituo kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. O, karon gidawat nimo si Ginoong Hesus. Nga nahimo kang anak sa Dios. Anak kasi Dios na rin niyo kanang nahimo kang anak sa Dios. Pero kay imong huna-huna kinahanglan man i-renew nimo. Muna nga ingon sa Ephesians 4:23 nga kinahanglan nga bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing og huna-huna. Di ba? Diri sa huna-huna. Ang yawa minjik sa huna-huna. Di ba? Unya. Nahimo kang anak sa Dios pero imunaw na wa pa na rinyo. Kinahanglan nga marinyo pinaagi sa pulong sa Ginoo. The Word of God. Muna makarinyo sa imo. Muna nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong mga gula sa baba sa Dios. Ang pulong sa Ginoo mo makarinyo sa mga kalibutan ng una-una. Sidang marinyo una-una muna nagkinabuhi na kang pagkamatarong kay nagkinabuhi na kang kanang mianduan sa espiritu ba. Bantayan ning una-una kay usay si Satanas. Di ba? Muna kung na kay una-una nga kuan gapusa din. Buat na sa yawa, mga laing yung mga una-una, gapusa din kay muna siya nga. Kay di ba si Satanas di ba si Judas nga sadya nga gibaligya na si Ginoong Hesus. Ang yawa ni sulod siyang huna-huna. Mugay po nang nitabo karon bisan ganig sa mga presuhan, di ba? Pangutanon nimo uban diya nagmahay sila. Nagmahay sila ba nga anong ilang gipatay? Nagmahay sila anong nangawat sila. Puro mahay-mahay. Kaya nga naman wala na mayawa. Oh. Unya, ikaw wala ka nakabalos ka maturan, luoy kayo. Kung saan nimo pagsukol. Muna nga sada makasukol ka sa yawa. Una, submit to God. Una, muduol ka sa Dios. Unsa pa nimo pangay pasaylo. Resist the devil. Ma-resist mo ang devil. Kaya nga naman, una, dool ka sa Dios. Wala na yung mga milo-milo. Kapuson na nimo mga buwat ni Satanas. In the name of Jesus. Patay. Patay ang yawa. Dili mamatay ang yawa. Muhawa. Dili nakabalik. Ingon man nimo og ayaw na pagbalik. Di na mo balik. Ba? Langit og yuta og ilalom sa yuta muyukbo sa pangalan ni Jesus. Inana kagamanan ang tungboy nga Dios. Dili Dios. Amen. Di ba? Nga Dios nga dili di mulihok. Ang atong Dios nga gilagaran buhi gamahanan nga nasa tong kasing-kasing og nasa atong sa atong buhi nga Dios dito sa si Jesus Christ na naglingkod sa tuo. No? Inana kaya igsoon sadya nga makabulo ka sa pulong sa Ginoo kay ingon lang mo diya nga kanang ingon ng Biblia unsa akong paggapuson dito sa diri sa yuta. Dinhi sa yuta paggapuson sa langit pagaluagan sa yuta pagaluagan sa langit, di ba?
ang autoridad igsoon naa sa tuwa gihatag ang gahom ba. Kay dili man gud gusto ang Ginoo nga dawdaogon kini Satanas. Madawdawog lang kani Satanas kung wala ka kabalo sa espada nga naa sa imuha. Unsa man ang espada? Mo ang pulong sa Dios. Ingon pa ang Biblia, ang pulong sa Dios hayat pas espaday duay sulab, di ba? Duay sulab hayat gigina. Unsa na lang ka pulong sa Ginoo? Di ba? Ay tigba ay imong ikon sa yawa, patay ang yawa. Muna no nga ang atong buhaton ison muna nga magunon at mga positibo mga butang munang musugid ka nga ay a millionaire, billionaire, na sorry. O madaugon nga I am blessed ana kay mo kasing-kasing ba imo na kasing-kasing positibo si Jesus gani nga sila saron namatay positibo man siya liwatan ni Jesus di ba yung pa si Pablo magmainawaton kamo kanako usama nga mainawaton ako kang Kristo di ba sama kan Jesus ba muna nga hayahay kay igsoon kay sadya nga nagmainawaton na ta muna nga wala gay makapanghilabot kanimo kay ngano si Jesus Christ na ana nimo nya gikural ka sa mga manlunda sa Dios di ba bisag asa ka pa dong di ka monsa kay ngano man kung ang Dios dapig nimo dapig gud sa nimo kinsa may makisumbagay nimo no hayahay kayo muna yun sa Psalms chapter 118 verse 7, ang Ginoo mao ang akong magtatabang ug madaogon ako batok sa akong mga kaaway. Amen. Wah, yahay kayo. Nagon nimo ang Ginoo. Muna nga unsa may kaaway kan mga espirituhano mga butang. Espirituhano mga demonyo. Pero may kadaog kay ngano, gidaog naman ni Jesus ang kalibutan. Amen. Di ba? Ha? Hayahay kay igsoon. Una ingon pagidriyo sa Zechariah chapter 10 verse 5. Silang tanan may sama sa madaugong mga sundalo. Og yatak-yatakan nila ang ilang mga kaaway. Diha sa lapok sa kadalanan. Makigubat sila kay nag-uban man ako kanila. Buntugon nila bisad ang mga kaaway nga nagsakay og kabayo. Di ba sa panahon sa Old Testament? Muna nga kung dili lang gid sila magbuhat og sala, kanuna silang magmadaugon. Sa tanan nila mga buhaton diha sa mga Israelite, Israel, di ba? Kanuna silang magmadaugon, dili lang gid sila magbuhat og sala. Muna nga ang kapilian sa Kristohanon ikaw nga nimong anak sa Ginoo sala pero sadya nga kanang sala nga kanang wala ka kabantay ba pangay gipasaylo niya na mo yung sala nga tinuyo ay gibuhatan na tuyoon pag mo ayaw yun kay ngano diya makapenetrate si Satanas og diya din nga anang biranan di ka sa sakit unsa pa ibira sa mo luoy ka igsuon muna nga usay gid igsuon nga ang atong buhaton mga positibo mga butang magunon ta sa mga butang nga langit nun unsay mga langit nun diba mga pulong sa Ginoo unsa hayahay walay sakit salamat Lord na ang tanan nga nasa Biblia imong isulti mga positibo mga butang salamat Lord I am blessed I am more than conqueror Jesus is my wisdom di ba I am a son of God kung ang Dios dapig nako kinsa may magbato ka nako wala ko tagay espiritu sa kahadlok. Diba? I am ningon ng pulong nga daton ako sa tanang butang kay balo espiritu anong tanan isulti nimo pinaagi sa imong una kasing-kasing. Gikan sa una padung sa kasing-kasing muguwa sa baba muna nga unsay abundance yung kasing-kasing una mugawas gid na siyang baba. Muna makaingon ka nga hayahay og walay nakulang bisa gamay. Amen. Og salamat sa tanan og akong yatag sa akong tasking oras. Salamat Lord og akong yatag sa akong asawa si Fritz. Amen. Hallelujah. Nandot yung pulong no. Salamat sa Ginoo. Himuot ko kay
related ra gid ang kuan ba ang iyang mga gipangsultihan sa mga kuan sa ko sa Ginoo ba nga mga pulong niya ba. So salamat sa Ginoo. So before ako i-greet akong kuan akong maigsuon no. Akong manghod sa Agusan del Sur si Giselle May ug akong papa. Akong papa nga gwapo, pinakagwapo no. Ug akong mama nga gwapo, pinakagwapa no. Salamat sa Ginoo no. So akong maigsuon akong kaparintihan tanan mga Durog family, Aliego family, tanan no, mga kailan ako, mga classmate na ako sa college, sa tanan, bisan pa man sa tanan ng mga members of the Word of God Spirit and Life no. So maayong buntag sa inyong tanan. So og sa tanang mga estudyante no sa atong Sabado. So salamat sa Ginoo no naka-eskwela na gyud. So sa wala pa naka-eskwela no nga labi na katong wala pa katiwas, pwede pa man gid igsuon. So eskwela gid ta igsuon. Sada ka igsuon kay ma-refresh ang imong nahuna bitaw sa mga topic ni Pastor Kaslam sa advanced Bible course niya. So ma-remind ta ba no hantud sa ni Perbil na magina sa tong kasing-kasing na pagi labaw pagid nga mga revelation no ihatag sa atoan na kay na may mga ang mga estudyante manggod kay mga pangutana ba sada kay igsuon kay mga pangutana mga estudyante nga wala nimong mapangutana so makabalo ka sa tubagon man ni pastor. So nakaambit ta sa no sa tong leader no pero si antong leader gyud si Jesus no nagigamit si Pastor Kaslam aron kita matudluan. So ngan paampulong diri no salamat sa Ginoo no dinhi saya pang istorya gali na ba ang nahuna ginato no so dako gid kahimuan at ang unsay atong gipamalandungan. So ingon paampulong dinhi sa 2 Corinthians ba 2 Corinthians chapter 10 verse masugod ta sa kuan 2 Corinthians chapter 10 no kana gyud kay dili na may bawlaan anong makinahanglan ta nga magunahuna sa mga maayong butang no ingon siya ingon diri ba sa sa verse 3 diri ta magsugod 2 Corinthians 2 Korinto 10:3 ingon siya diri kay bisan tuod kami naggawi dinhi sa lawas kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. So wala ta makiga no naata dinhi sa lawas so matod pa ni Pablo no insya gani kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas no ato magamit atong lawas no ana man ta diri sa kalibutan. So gihatag man ni sa Dios aron ma-enjoy nato ang mga benepisyo nga gihatag sa ato ba ang atong tibok na to nga pagkatao no kalaglawas espiritu atong ma-enjoy ang gihatag sa ato sa Dios ng kalibutan mga pagkaon ato nang ma-enjoy no. So bisan tuod kami nagawi dinhi sa lawas kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Anong wala man ta anong ingon si Pablo nga kuan nga wala magpakigubat pinasubay sa unod. So ato may balaan diri sa verse 4 insa diri kay ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod kundi tungod sa Dios makagagahom tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta no. So paglumpag sa mga kuta sa mga pangatarungan sa pamunahuna nato ba kay dinhi man sa pamunahuna mo na ginatawag na ana sa advanced Bible training pastor na dinha nato mahibalaan tungod ni sa kaning reasoning faculties nato igsuon kini mga pamunahuna daghan kay mong sulod ba daghan mga pangatarungan daghan mga rason ba muna atong pambungkagon kaya nga dira manggod tanan ma-restore ang tanan nga nakuha ba gumikan sa atong 5 senses no mga informasyon kibali for example na nakita nimo ma-restore na si mo mind no ma-restore na si mo nahuna muna nga sa diyan kay na-immune man ang tao sa makita muna nga sa diyan na sa diya sa Ginoo dina na nga ato ang pagwan sama sa ang istorya nga sa gidawat nato si Jesus nahimutang anak sa Dios nay katungod natong gihatagan ta kadungod nga mahimong anak sa Dios pero atong hunahuna wala ma-renew muna ginatudlo ni pastor no atong hunahuna wala na renew tungod kay
sa ato yung pagkahimuso naanad ba ta nga sa ato makita, sa ato makuan. Wala pa labi wala pa ta nakabalo sa pulong sa inyo, wala ta nagtuon, wala ta kabalo sa pulong kay wala ta matudluan sa atong leader, wala sa relihiyon kay sagara relihiyon may ginakuan ang sa uban dili noon tanan no, pero kasagara relihiyon ang ginastand no, muna nga ang ilang muna nga kasagara ilang magamit ilang hunahuna no, ang ilang makita ilang tuuhan muna nga ingon ang pulong diri nga ingon si Pablo. Yung sa din nga, kay ang mga hinagiban sa among pakigubat, dili man sa mga hinagiban sa unod. Unod nun, kani atong makita. No? Kung dili, tungod sa Dios makagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. So, ato din gamiton ang pulong sa Dios. No? Kung dili, tungod sa Dios makagahom. No? Atong gamiton ang pulong sa Dios. No? Wala man ang Dios din nga makita nato, no? Kung dili siya makita pero manipuyo siya sulod sa atong kasing-kasing. Muna magpadayag sa atoa sa angay natong isulti. No, siya ba ang hatag sa atoa sa kaalam. No, kaalam nagikan sa pulong sa Dios, dili kaalam nagikan sa tao. Kaalam nagikan ni Satanas. No, dili kaalam nagikan sa pulong sa Dios. Muna nga malumpag ang tanang mga pangatarunon sa nahuna. Kasi gudanang nag-example ni pastor ba nga din sa Bible, yun sa din nga katong kang Peter ba. No, di ba si Peter ang niambak sa tubig, nilakaw sa tubig. Sulay sa gay ano man sa nituom sa Dios. No, kung ikaw na Ginoo ana ako diha, no ni ana sa ba. Pero ang unsi wala gid ni kuan gid sakto gid si pastor nga according to the law of nature, siyempre kung mo adto kag tubig, maunlod mangyud ka kay tubig god. Di ba kay muna ang naandan sa tao. No nga pangatarungan. Kay wala man lagi sa supernatural. Naa sa natural nga pangunahuna ba. No nasa unod nun. Carnal mind muna ginakuan sa Roma. No carnal mind. Munang gusto sa Dios ba nga malumpag ka na nga mga pangatarungan. Makita ay haram mo tuo kung makita. No live man sa Dios. Sama sa example niya kaganina sa mensahe niya ni sa mga po nga Juproy. Ayay. No, ayun siya din nga ingon ang pulong sa Ginoo dito sa nga katong babae, di ba? Anak siya nga sa sumpay pa anak ni anak si Jesus kasi nihikap nako anak si Jesus kasi nihikap nako. So ang mga tinunan lang siya nga kung sa kuan pa mangutanam ni siya nga kadaghan sa tawo nga ni duol sa iya. No, so daghan gid ang nihikap sa iya. Pero lahi no, ang sa babae tungod kay naay migula nga gahom, naay migawas nga gahom tungod sa pagtuo sa babae nga mahikap niya ang sidsid ni Jesus sa bistin ni Jesus, maayo din siya. No? No, ang iyang una nabihag ba? No, kay nakabal di ba ingon pa ang pulong sa Ginoo sa Roma 10:17 ingon siya ang pagtuo nga gagumikan sa imong nadungog. No, so faith cometh by hearing. No? Kaya nakadungog man siya kan Jesus. No, niabot sa iya ang pagtuo. No, niabot sa iya ang pagtuo. Muna nga kaanan siya nga mahikap lang ako ang sidsid. No, sa bistin ni Jesus. Mamaayo din siya, maayo siya ang sakit. No, may gawas nga gahom. Muna ganyan sa Hebrew nga without faith you cannot please God. No, dili gid nato. Sakto gid kay nga naman wala may lain God ingon mo wala ilain gid nga ang buhaton sa isa ka Kristiyan. The just shall live by faith not by sight gid igsoon. Bisan tudog naapa ta dinhi sa lawas, no? Unaap mo kung sa kuan naata dinhi sa lawas apa nagkinabuhi ta diha sa dili makita no sa espirituhanon nga bahin. No, kung saan man nato maglakat ta dinhi sa espirituhanon ni ak gid ta sa iyang pulong, no? Wala gilain. Ngayon matod ba sa iyang gisulti ni Jeffrey ganina nga. Ingon siya nga kanang mubuhat lang na ba mubuhat ta sa muak lang ta sa iyang pulong ba kung sulti sa Ginoo nga ayaw ko balaka igsoon maskin tudog gi-inject na sa imong huna no ni Satanas kay Satanas mong god iyang gamiton gina ang 5 senses nimo imong huna di na siya mo-inject no matag sa suggestion ba matag sa opinion sa imo depende lagi na sa imo kung imo ba lang dawaton or dili no hindi naman kay pagpili kung dawaton nimo o imo na no kung dili mo dawaton maayo no. Kaya kung dawaton ni mo ang mga offer or suggestion ni Satanas, paldiro gid ka igsoon.
no, dili ta madawat, no, muna mo ito nga, sa dahil may nga, natin one time igsuon nga, kanang, ang kamata ko kadlawon, tingnan mo kung kalit na nitulo, sipon man, nitulo sipon ba? Uy, in Jesus name, niya ako di ko mo dawat, ani, in Jesus name, niya ako sa tanas, di ko mo dawat, ani, wala ko'y sakit, niya anak ko, wala ko'y sipon, ana, wala tanan. Murin to nga, igsuon, niya tulog ko balik, pagkaw man ato, pagkamata na, buntag, wala naman gid na. No, muna nga, depende gid ko igsuon, nakuha na ko ba nga, ang nasabtan ba nga, depende gid kung imong dawaton or dili. Kung imong dawaton na, imo na. Kaya imong gidawat. So, ikaw mo, desisyon na nimo. So, imong puyan imong desisyon. So, muna nga igsuon na, ingon pa sa, kuan ba nga, kanang, ingon pa dali sa verse 5, ginalumpag na mo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitas ung babag nga nagaalibatok sa kahibalo namo sa tanang panghunahuna aron kini magmasinigtanon kang Kristo. No, so ingon din na nga atong ginalumpag natin ng mga kabalaka, mga kahadlok, no? Unsa pa man, tanan nga mga dili maayong butang nga nasi hunahuna, no, nga ma-inject ato ng pambungkagon igsoon, ginalumpag nato na unsa man nato paglumpag igsoon, pinaagi ra gyud sa pulong sa Ginoo. No, walay lain igsoon. Muna bitaw nga ingon pa ang pulong sa Ginoo nga ingon pa nga ang tao dili mabuhis dinapay lamang apan sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Naman muna imutabang sa atoa nga mahimutang nga kita victorious kanunay. Kaya nga naman ang yako gusto niya nga pildiro ka. No, pero ang Dios dili siya gusto nga pildiro ka. Tungod kay gihimo kasama sa iyang panagway, gihimo ka gusto niya nga may sama ta sa iya nga victorious. Di ba ingon si Jesus? No, ingon pa diri ba sa John 16:33, yaman na istorya may ganina, no? Ingon siya dinhi, John 16:33. No, ingon siya diri, gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamog kalinaw. Di ba? Nabantayan man ginahalin niyo nga atong una atong dina mag-inject tanan dana tanan mga butang, no, sa atong una, no? Dina matingala ka, masigig hilom kay ka, dagan kay masigig labay sa muna ana. Muna nga ang, di ba, ingon si Jesus ini, gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamog kalinaw. No, kalinaw. Muna nga magunahuna ka nga wala kay sakit, wala kay kabalaka, wala kay kahadlok, wala tungod kay ang pulong sa Dios si Jesus napuyo naman sulod nimo. Siya mulipay sa mong kasing-kasing. Siya maghatag og mga butang nga mga maayo. Siya maghatag sa imo, siya naga-provide sa tanan. No, muna ang naga-aliron sa imong hunahuna ba? Balik-balik sa hunahuna, sa imong kasing-kasing. No? Tungod kay mo man imong permente na dungog. Mo man permente nga mapamalandungan. Tungod kay maayo man ang Dios, no? Dili siya gusto nga mahimo kang pildiro igsuon. Gusto niya nga victorious kay igsuon. Nga, di ba ingon mo sa iyang pulo nga mahimo na ko ang tanan pinagi kang Kristo. Managalit-on ka na ako. Di ba yung si Pablo? No? Munang mahimo. Kung mahimo ganin ni Pablo, mahimo po na nato igsuon. Mahimo nato na igsuon. Tungod kay si Jesus na napuyo sulod nato. No? Dili na kita nga kita ang tag-iya. Kay kung kita ang tag-iya sa atong kinabuhi, kita pa'y maghari-hari. So, kinahanglan yun nga. Kay kung ni-prevail ang punong sa Ginoo sa imuha, makita, from glory to glory, gid igsuon, makita ang kabaguhan sa imong kinabuhi, no? Di man na ingon niya diretso, pero salamat ta ana sa Ginoo tungod kay siya ang nagapangliok sulod nato alang sa iyang kaugalingong kahimuot, siya ang mamuhat. No, munang wala tay kapasigabo igsuon. Muna akong tiwason sa John 16:33, ingon siya diri, dinhi sa kalibutan aduna kami kagulanan. No, ang kagulanan no hatag nato kadlok. Hatag sa tuwa og kana ang walay kalinaw sa panghunahuna. No, apan diha kang Kristo makabaton tag kinabuhi, makabaton ta og kalinaw. Kay ano man gusto sa Dios nga natay kalinaw igsuon. Amen. Nga kung wala batay kalinaw di man nato ma-enjoy atong kinabuhi, di nato ma-enjoy ang gihatag sa Dios sa tuwa, ang gitagana sa Ginoo alang sa atong kinabuhi, di nato ma-enjoy igsuon. No? Tungod kay may kagulaan ang sulod nimo. No, naakay kana ang unsa kuan paghatag sa yawa sa imong ba nga
espiritu sa kabugaton. No, kung sa papahawaan na igsuon in Jesus name, mahawa na siya. No, mahawa na tungod kay ang tanan mangyukbo sa pangalan ni Jesus. Sa langit ug sa yuta ug ilahom sa yuta. Wala tay lain galampanan igsuon si Jesus ra. No, kung matud pa ni Peter ba, no? Matud pa ni Peter sa mensahe ni pastor kagahapon, no? Sa mensahe sa Dios nga gigamit si pastor. And so din na asa mo paingon, no, sa John 6. Basa man gud na ako igsuon ba mo na bless kay ko kay ang giwalay ni pastor puro na ako nga basa before anang a day. No, muna ako nga basa muna nga na bless kay ko igsuon kay na remind pud ko ba sa kinabuhi ni Peter nga sa katupong si Jesus mga nagtudlo siya sa iyang gisulti nga siya ang pan, no, nga minaog gikan sa langit, no, siya ang bread, he is the bread of life, no, ana siya. So ang mga tinun-an uban biya na tungod kay dili niya madawat, no, ang pagtulon sa version nga ang nabasa mo gud kay lisod kining pagtulon ana kinsa may maka ano ba lisod ang pagtulon ana. So lisod sa ilaha ang pagsabot tungod kay wala man gud problema sa ilaha, wala pa man sila spirit good. Muna nga di pa sila makasabot. Pero gingnan niya pero ang gipili man gud sa Dios ang 12 ba muna nga. Pero apan ang isa yawa. No, nakabutang man gid sa pulong sa Ginoo ang isa, no? Moy mubudhi kang Ginoong Hesus. Muna nga di ba gingnan niya man tingon kan mubiya pa muna ko ni anak siya ba. Yan nitubag si Peter, asa mo pumipaingon, ana ba? Asa mo pumipaingon? Anaman diha kanimo ang kinabuhing dayon. No, naa kang Jesus ang pulong sa kinabuhing dayon. So muna nga hayahay gid igsuon, mo makaingon gid may hayahay gid igsuon kay ngano man. Amo mo na experience, di na ko ni masulti igsuon kung wala naman na experience igsuon. Muna nga salamat gid ana sa Ginoo gyud. Glory to Jesus lang gyud nga nakabaton ta inani nga kinabuhi ba nga natay kalinaw. Ang tinud mo nga kalinaw nasa panahon na igsuon ba nga wala tay kabalakaw, wala tay sakit, wala tanan. No, nga ato lang nga pangunahuna ang saad sa Dios, ang pulong sa Dios nag-ingon nga kung makapangayo tabisan unsa, mga pangayo tabisan unsa ihatag na sa Dios. No, si Jesus nag-ingon no. Ask anything in my name and I will do it. No, siya nag-ingon. I will do it. Buhaton niya na. Kaya nga naman, kuwan mo dyan ka na kuwan sa siyang pulong ba, no? Na siya'y, kung sa kuwan pa, sa lesson pa ni pastor nga, integridad sa iyang pulong ba? No? Integridad sa iyang pulong nga. Kung sa iyang isulti, mo gina, no? Mo gina imitabo, kaya mo na siya. No? So muna nga, ayun din siya din apan sumalig kamo, gidaog ko na ang kalibutan. So gidaog niya ang kalibutan muna nga kay gidaog man ni Jesus ang kalibutan muna madaugon kita igsuon, no? Walay luna ang buhat sa kaaway sa atong hunahuna ba, no? Maskin pag ni-inject na siya din igsuon iguro na papahawa na to i-rebuke diretso in Jesus name, no? Kay muyukbo lagi ang tanan sa iyang ngalan, no? Walay lain muna nga hihay kita igsuon kay igura na to isulti, no? Igura na to isugid igsuon. Kita dyan siya live by faith, not by sight biya. Diba ang pagtuo, nagtuo sa butang dili makita. Muna nga, yung pa ni Pablo, kay mtuo manggubusa, masugid ko. Muna nga, hayahay gaya igsuon. Hayahay na kayo mong kinabuhi. No? Hayahay magiging ang matag-usa. Labi na sa The Word of God Spirit, na gigikan sa mga pastor, hantod sa yung pamilya, hantod sa tibok, membro sa The Word of God Spirit and Life. Puro hayahay igsuon. Walay kabalakaw, walay kaguliya, naigugma, no? Tungod kay ang Dios gugma. Muna yang gi-impart sa matag-usa nato kinabuhi, no? Siya ang namuhat sa dulod nato nga aron kita mahimong balaan, aron kita nga mahimong matinumanon sa iyang pulong. No, kay dili makapasigarbo mo igsuon kung sa atong buhat. No, munang dili gid sa atong buhat igsuon, munang hayay kita, no? Kay dili sa atong pinagi sa atong buhat kung dili pinaagi sa iya. No, siya ginagapanugsod sa atong kasing-kasing. No, alang sa iyahang kaugalingong kahimuot. No, kaugalingong kahimuot. Mahimuot siya na siya mamuhat sa imong kinabuhi. Gamiton mo ganiya. No, bisan asa pa yung gamiton ganiya aron pagsangyo sa pulong sa Ginoo. Gamiton ganiya aron mo kang panalangin sa imong isikatawo, no? Muna nga hayahay kaayo ta igsuon kay siya ang nagapanglihok, no? Kay
Kung kita ang mga lihok igsuon, palpak ta. Kaya ingon man ang pulong sa Ginoo. No? Bisan pa man, no nga, watong una nabihag da sa pulong sa Dios. Walay luna ang pagduduwa sa atong kasing-kasing. Mo na bitaw nga ingon bitaw ang James, ingon siya din na sa James no 1 verse 6. Ako masahon igsuon no. Taas kaya tong time igsuon. Hallelujah. So ingon siya sa Santiago no, Santiago chapter 1 verse 6. Ingon siya din no, basahan ako diri. Hinuon kinahanglan nga mangayo siya uban sa pagtuo. Sa walay pagduwa-duha, no? Sa walay pagduwa-duha. Kay siya nga nagduwa-duwa sama sa balod sa dagat nga ginahandos o ginakuso-kuso sa hangin. Verse 7. Ayaw ipadahom sa maong tao nga siya adunay madawat gikan sa Ginoo. 8. Siya nga maoy taong tagurhag pangunahuna nga mabalhinon sa tanang niyang mga paagi. No? Mabalhinon sa pangunahuna. No, dili siya usa-usa, duha siya. No nga, muna nga, igsuon ang gusto sa Dios nga, isa ra gyud atong tuan ihag ang pulong igsuon. Daghang mga sulti ang tao igsuon, pero ingon ang pulong sa Ginoo nga, ang ihag ang pulong no, pamation nato igsuon, patalinghugi gyud ang pulong sa Dios. Kay muna motabang sa atoa sa panahon nga naggikinahanglan nato. No? Muna bitaw nga ang tao wala mapaabot tungod kinagduwa-duwa sa. Wala na namauy ang kasing-kasing ba niabot sa iyang pagduwa-duwa. Tungod kay wala naman ni prebil ang pulong sa iya. Nana siya sa pagbati. Muna ang palpak, no? Palpak kita igsuon na ka sa pagbati igsuon. Di naman makanaw nagsakto. Kaya na naman ka sa pagbati. Mabitaw na ngayon ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan mabihag atong nahuna. No? Kinahanglan mabihag atong nahuna sa pulong sa Dios. Muna nga sa John muna bitaw nga sa Joshua 1:8, di ba ingon siya tun-an ang pulong adlaw ug gabi. No? Tungod kay gusto sa Dios nga maprobil ang pulong sa Ginoo, maprobil iyang pulong sa atong kasing-kasing. Kaya ang atong pulong sa Ginoo sa diha na ay pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Ang Holy Spirit manguhat sa atong kasing-kasing to give life sa word, no? Maghatag siya kinabuhi sa pulong. Muna manihog sulod sa atong kasing-kasing, muna nga dili na ito mapugna na itong musulti ta, musugid, makasugid kita igsuon nga dili ko piliro, no? I am more than conqueror, because greater is He that is in me than he that is in the world. No? Tako ko si Jesus nga nagpuyo sulod sa imong kasing-kasing. No? Ang Espiritu sa Dios nagpuyo diya sulod nimo. Muna nga hayahay ang kinabuhi, muna nga victorious kanunay, muna wala kay kabalaka. Permi na mo na masulti. Kaya mo may nakadagaya sa mong kasing-kasing. Nung mga sulti, igsuon mo, sama ganin Pablo, mo sa ako musugid mo, kay matuon ko ba sa samang diwa sa pagtuo? Ano sa? Samang diwa sa pagtuo. Ako misulti, no? Kaya siya, musugid siya. Doon kay matuo man siya. Muna musugid siya. No, nakagipangayon, nakagibuhat, tanan mong buhaton. No, si Holy Spirit na muhat sulod nimo, matuo kasi ang pulong ba, no? Ang Ginoo mo at sulod nimo, matuo kasi ang pulong. Ngayon man ipa-experience mo pug ka, aron makasabot ka, no? Bisan gani ang mga unbeliever nga wala pa makabalo, ipa-experience gani sa Ginoo aron matuo siya, matuo nga dunay Dios nga buhi, no, gamhanan nga makahimo sa tanang butang. Walay lisod sa iya, no? Walay lisod sa Dios. Kung sa tao nga mituo, no? Sa tao nga mituo sa iyang pulong. Lisod sa tao nga wala nituo sa iyang pulong. Ano man? Dagan man what if? Dagan man kabalaka. May mo ka na, may tabo ka na, maayo ka ko, ana, muna dagan mga pangutana sa una ba, dagan kabalaka. Dagan basin og, ana ba, dagan mga basin og. So, hallelujah, taas kaya atong time igsuon. Hayahay na kaayo ta igsuon, no? So, matod pagani sa pulong sa Ginoo nga atog yung huptan ang pulong sa Dios. No, bro, ato lang basahon igsuon. Hebrews 10, ini na lang ta igsuon. Hebrews 10, chapter 10 verse 23. Sa dira no igsuon. Ay, sa 11 hindi ko na. Siya diri. Sa walay pag-ukon-ukon, pangusgan ta pagkupot ang paglaom sa atong tinuhan kay kasaligan siya nga misaad kanato, no? Ang Dios kasaligan nga nagsaad sa atoa.
Muna nga barog ta nga malig-on igsuon, barog mabarog man gid nato nga maligon atong galingon. Tungod sa pulong sa Dios. Ano man prevail ang pulong sa Ginoo sa atong kasing-kasing, importante gid prevail igsuon. Kay sa panahon nga kinahanglan igsuon, sa panahon nga basta kinahanglan. No, ikaw laylay mo tag ma-experience, no? Apan usa ra gid ang pulong nga atong mauptan ana igsuon, no? Ang pulong sa Ginoo. Muna nga hayahay wala tay kabalaka madaugon. So kung ibalik ang himaya sa atong buhi nga Dios. Ket as katong time. So salamat sa Ginoo igsoon, no? So ang Dios mo gid nga nasayod sa atong mga kasing-kasing ug hunahuna. So salamat ta sa Ginoo sa iyang mga pulong, so magampot ta igsoon. Yes, Father God, Lord Jesus, Holy Spirit, Lord, salamat kay Ginoo sa mga pulong Ginoo nga imong ipadayag sa matag usa ka namo karong adlaw Ginoo. Salamat kay Father God nga madinaugon gid kami kanunay Ginoo. Salamat Holy Spirit kay kanunay miyud ka nagagiya ka namo ngadto sa kadaugan, Lord. Wala kami mahimo Ginoo kung wala ka pan, Lord. Salamat nahimo namo ang tanan pinagi kang Kristo nga nagalig-on ka namo. And Lord, salamat kay Ginoo sa nan listener, Lord. Sa RPNDXQ, Ginoo, salamat sa pag-bless kanila, Ginoo, Diyos, Lord, sa kanilang pagkabuhaton, Ginoo. Ikaw nagagiya kanunay kanila, Ginoo. Salamat, Holy Spirit, sa pag-remind sa imong mga pulong sila mga kasing-kasing, Ginoo. Muna madinaugon sila kanunay, Lord. Kanilang buhaton, Ginoo, magmauswagon, Ginoo. Tungod kay ikaw ang naggiya kanunay kanila ngadto sa kadaugan. Bisan pa man, Father God, sa tanan, Lord, staff diri sa RPNDXQ, Ginoo, salamat sa pag-bless kanila, Ginoo. Salamat sa mga healthy nga lawas, Lord. Baskog kusgan dig walay sakit, Ginoo. Victorious kanunay Ginoo, Diyos Lord, prosperous ang kinabuhi Ginoo. Salamat Lord, walay makabalaka Ginoo, madinaugon kanunay. Bisan pa man Lord sa tanan Ginoo Diyos Lord, bisan pa man sa host pastor namo Ginoo, salamat kay Ginoo sa iyang kinabuhi Ginoo. Salamat kay Lord sa dugang pa mga revelation Ginoo sa mga pulong Ginoo nga iyang igatudlo Lord tungod kay ikaw nagapadayag ni ini Ginoo. Salamat aron masinangkapan ang tanan Ginoo nga imong katawhan, Father God. Salamat Holy Spirit kay the best ka nga Dios nga mutudlo sa tibok kamatuoran Ginoo. Salamat kay Father God sa bisan sa pagpamauli Ginoo. Salamat sa imong namiling nga dugo Lord Jesus, gatabon ka namo Lord sa mga manunda nagakural walay buhat sa kaaway, walay nagiban nga gipurma nga magmalampuson batok namo ni mga ngabil nga muyubit, batok namo tong pangtarong gikan kanimo nga labing gamhanan. O Lord Jesus, salamat kay Father God. Bisan asa ang makaigsuonan Ginoo Dios paingon Ginoo, safety kanunay Ginoo, kay the best ka magbalantay walay nakulang ka namo. Salamat Lord kay gipadato nimo sa tanang butang lakip na ang pagpanultig pagpanabot. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo. Salamat kay Ginoo sa hayahay ng mga kinabuhi Lord. Salamat sa victorious life, successful life, prosperous life Lord nga gihatag sa matag usa ka namo Ginoo Dios Lord. Hayahay nam gid ang kinabuhi Ginoo Dios, wala nay nakulang ka namo. Sa balikan ka namo sa nandung himaya Lord. Pagpasidong papasalamat Ginoo Dios for yours is the kingdom, the glory and honor and power now and forever in the mighty name of Jesus with the power of the Holy Spirit. Amen. Amen. Good morning mga igsoon o God bless sa tanan. God bless. Ang pulong sa Dios, Espiritu kini ug kinabuhi. Juan 6:63. Ang pulong mao'y muayo sa imong sakit. Ang pulong mao'y musulbad sa imong problema. Ang pulong muhatag og kalipay nimo. Ang pulong muhatag og kalinaw nimo. Ang pulong muhatag og kinabuhing walay katapusan. Paminawa si Pastor Alfred Berandal Kaslang. Matag buntag og matag gabi, sugod alas 4:30 ngadto sa alas 5 sa matag buntag, og alas 8 ngadto sa alas 9 sa matag gabi, sugod adlaw Lunes hangtod sa adlaw Domingo. Pastor Alfred